Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi, hello mga kasama. Kinigapon ninyong Kuya Joel Vinci, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangamusta kanyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dulpo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Dulpo. Kini akong problema, bahay nis kinaiyas kong asawa nga murabag katong karaan bitaw sa unang gitawa ko Hitachi, himantayon, tabian o chismosa. O karon, aron inyong masabtan ang akong problema, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Katakanta sa katong batanon pa kong ulitaw. Katong usa ako, kahuhamtong ulitaw. Hamtong sista, be. Daray, be. Daray, Usa ako, kahuhamtong ulitaw, adlaw gabi pirming posturaw. Dunay buhok kong pinapilit kaayo, pinamadahan kanunay og tanso. Pinalsa ang akong kwilyo, pinatikik ang lapad kong kwilyo. Apan migo, sa chicks ako, dili magyud in town kamao. Inig ato bangko kang inday, ang dughan ko murag mo kagay-kagay. Imbis nga gugma ang akong ibungat, makig-istorya man hinoon ko og gobat. Oy, sinanay ko, pagkaapurado, sigig bagulbol nga wapa siya'y apo. Usaon man, di ka mao, hangtod karon wala pagtaon ko'y trato. Pero nesawaon saon man, di ka mao, nagaedad na lang 45. Sipatag mo to. Kira kayo. Na akong amigo si Benanik, mintahan-tahan dos nanik na baro kay daghan mo itong mga amigo. Asos, ay lalata ninyo, oy. Kahilas-hilas lang mo. Kinsa kung taon mo musulti na ko, ana. Hilas ba yan ninyo? Produce mo si Kinsa. Skidyang maron, kinsam kay kontraan Mga hilas, mga tauhan na. Day ko jang, day! Day ko jang! Taba, mga hilason, murag mga gwapa. Sos, na-announce mga hinampak. Murag yung bagtaks lamok. Purbida, kinsa may kontrataon ni mo eh. Kinsa pa? Kana mga babaeng takirob nga anak las dapins karsada mangihi. Kung saan na takirob? Alo, ipasulti pag yun niya. Burikat! Burikat. Tawa mo lang ka, ay? Takirob. Purbida, pasag din lang sila eh. Isumbong na ni Ma'am Jasmine Mabini Navarro. Ha? Atong asawa ni si Raul Alibio Isoto. Para taga-agustisya ba nga o gunsa na sila taon. Pasag din na sila. Manghilabot na silang tawana. Manghilabot ka, ha? Wa magkailabot na nila. Ayaw panghilabot. Wa pa ka sila manghilabot mo. Giunsam na ka. Giingnan kog ang madrasta, ang babaeng walay kaligo. Oh, saan na madrasta day? Ila ko nung nahingos, nga bisan og layo pa ko, nanimaho na. Mo ba? Uy, ang baya, no? Sunod, maligo yun. Hilamay, utrupod ka.
Unsa naka-jerjer ka ng mga babayhana kay mulaban ka man? Taka, abot hino ta ada taka ba di mo yun unsa ka? Mao na diha. Unsa man tinuod ang akong gisulti no? Sulti. Wa ko mulaban na nila pero di nagtinuod mo sulti. Unsa may tinuod? Nga kuan kanang tagsar ka maligo. Kadiha tagsas imong mata. Bitaw dai, maho ka kun kada adlaw ka maligo, porbida sa Kay istorya. kada adlaw man bitaw ko naligo Bitaw bitaw. baho maka kada adlaw makakanligo. Baho lagi ka. Ambot lang. Ambot lang nimo ko dyan. May pagligo kag to kadlaw katulo, ha? Aron di ka baliwaho. May kay nakalugar karon yots. Dali sud gari oy. Kay basig makitaan kas mga sniper das gawas isyuhan na sad ta. Isyuhan na sad ta nahibaw na ka. Ay, Kipier! Excuse me nila. Dili na ko ipustang ako sa kalibo. Ana, sa usal ka kadako. Oy, dili na madawat. Bis, di madawat. Dili na ko ipusta akong $1,000. Oh, grabe naman sa kayos oy. 5 pesos magyong karaan di na madawat. Mga ginayads. Oh, kinsa ko taon na sila. Agtuot tingali na sila nga sibugan ako sila. Bisag unsa pa ilang gustong mahitabo, suklan ako sila. Kinsa ko na sila. Maugyod. Sukol yat. Ay, ayaw ba daw daog? Ni sukol lang din og daog. Kinamdom ka ng dialoga. Ah. Ay! Abloy! Dai, nagunsam ka diha, dai ko dyan, ha? Nagunsam ka diha. Ikaw mong gudi ay na. Hello, Adolfo. May buntag. Ninduto kayo karong kabuntagon. No, basta makakita ko gwapo. Ano? Sapa. Ay. Ulay na ko rito sa inyo, kaw. Ikaw ba, tigkargaminto ang kas kong asawa, tao. Naunsa mo ka. Kanya ahirang makita na pero may kaway. Hulo, oy. Ako man ay pasangin. Okay, sama day. Ano day ikaw, ha? Ay pataka dihag tabi Okay nga do no, ko day ay. tinod. Kamu may permi mangita gubot ba? Di ba? Ulay to sa inyo, mayot, ha? Ayun, naggalgala ko asawa, taon. Hulo. Wabay ko mong galgalan ni niya. Uy, Yads, di galgal tabagog ka. Iyot ay na siya paminawa ay bahala na sila. Ayaw, sige. Pero lakaw na dito sa inyo. Ay, nagbalik din, ha? Dolpo, unsa may akong atraso Ito na yung kagod sa atras daw. Pero lakaw na. Asam ito kong pinuti na rin. Ay, nakita ko pinuti. Ano sa kuya? Ato, alam niya ko sa bahay na. Bye! Oh, asa mo to? Sibat lagi ka na ang dako. Di ba, pagyo ka? Adlok mo na yung pinuting ka na haan, porbida. Ngano day ka oy? Giunsa man nimo kong amigong bayot nga wa man to maghilabot nimo. Awa, bitaw. Pero, unsa may hinungdan nga nung kita kag pirming away sa atong mga silinga din eh. Pataka man lang kadihag tabi oy. Ayun siya, pataka taon. Ayaw na lang itong laban ni ko dyan. Kay nakaila kay ko atong bayota. May kay tumudag ulo-ulo ni mo. Muhatag o muhato ni mo mga istorya nga. Dili maayo, mauna. Milaban ko duhay ni mo, pero ang tinuod, giluluhan na ka atoy. Kung wapa ko mo doon ninyo, anay, pangayuhan na ka atong paniod to. Ha? Berbeda. Kargahan ka di ay istorya ato niya kung hay milaban siya ni mo. Pero di ay ang tinuod para makahuwam to si kwarta. Di ba? Di ba sakto ko? Dong. Ingon niya na kadaling ulug-ulugan taon na kausawa taon. Maunang kadakita yun ato nila itong bayot. Pero bigyo makadang kwartang bayot gikan niya. Ulug-ulug gara mataon siya. Punya. Hoy gadyang, kabinaw ha. Unsa man na ba? Ay napaduol pa itong bayot ha. Kay kita kag dagang kontra di sa tuwa tungod ato niya. Pataka man lang ko nga no good in town oy. Pangutahan ako nga ano. Basta kinahanglan mo likay ka tong bayot ha. Kay di maayo influensya to para nimo. Unsam taong ka ay. Ang tao nga hinuon, ang tao nga nilaban hinuon na to, imo man hinong apilong away. Laban! Tungod kay dili man siya maayong amiga nun. Laban ko taon. Sa may dili, oy, nilaban dito na akong Laban bayot. sa iyong mata. Nga ikaw rin matigibuangan na to taon. Gibinuangan ka to. Muhatot sa istorya. Nga mauna. Gidaot ka to sa itong mga silangan. Pero di ay kana siya. Magsigil ang kinatawaan na yung atong mga silingan dito. Makita na ko. Ikaw rin gibinuangan na. Saba ka diha, oy. Umauna. Mao nga ikaw, no? Ayaw palabig to atong bayuta. Kung sa isulti ato nimo, kay madaghat to itong istorya nimo din, manghuam na itong kwarta, ha? Kabantay ka na? Ojo, kabantay ana, ikaw ra ginabut-buot. Bida, bantay na, ha? Bantay yun na. Naibaw kag unsay diskarte anong bayuta? Maunang ikaw, ayaw padagyo na kay hasler ng bayuta, oy. Unsay ngan? Unsay nga andol po, mamalhin mo? O, nay, sula ni lugar, ay.
Nga naman, Sigudyang na pero yung kitang away niya sa itong silingan. nga naman. O saan, nadaghan mo kayo mga marites din Nya, kusog kayo mo daw itong istorya, unsa pa na diya. Ay, naunsa. Hadlo ko na nga, basig, di madugay ba? Ako may makapatay din sa ato. Sakay kong tao. marisip ni mo ay. Mao nga, nagplano ko na yung mabalhin na lang mi. Og mobalhin mo, asa masab mo mobalhin. Mao nang nangita pa ko asa mi mamalhin wapa ko'y kabalhinan. pastilan. Kanang imong asawa, mo'y palikaya sa mga tao, sa mga marites, aron dili na nakakitag-away. Ako na bitaw siya, giingna na bitaw na ko siya nang, dahil sultihan na ko siya na, ngalikay, pero saan nga, utrom po to, may pagkabaritis na bayan na. Muna diha, Oh, muna diha ang laay. turahan lang ko na siya daan sa itong mga silingan din Daghan kayo hindi kontra na niya, kay grabe, sa kayo daglibak. Mao na diha. Pero dili man tanan sa higayon, inana po siya karon raman na. Oh, nada sa mga silingan nga mga marites pod. Oh, mao yun Bata ng bihana saon ka rin ako. Oy, ako pa nimo, dili na nanin paggawas-gawas ang mga asawa. Ha? Ayaw na nagpagawas sa gawasa. Prisuhan na lang na dasod. Oh, Sa gisulting na persing nako, nga di paggawaso na kong asawa taon sa bahay para di makakitag-away, akong gisuwayan. Unya? Ha? Nayabag ka na, Dulpo? Kasi pagtuli mo na ako, pinirito? Dito? Ingon man ka, nga imo ko prisuhon. Di ba ko nimo pagawas-gawason? Pinirito din Aon sa day. Piniriso, dili pinirito. Unsa ba taon? Dama ra na, silingan naman ko na, goy. Silingan sa mata, biya. Basta, oy, hoy, di ko musugot nga imo kong tanggungon dinis bay. Ngiga, no? Unsa, ako'y sadaan, kay ako'y mutago? Oy, never good hinoong mahitabo nga mutago ko. Sila na lang taguan ako. Bisag magpatay pa mi karon-karon bidayon, dili na ko sila sibugan! Tudyang! Pre, skan dugayan ako nakatulto inyong bahay, pre. Ano man, bedas. Sa'yo lang tutulong, tapan sa kapilya. Ngayon, kita ka na? Ha? Kita ka na? Oh, kapilya mo na. Kapilya to da. Mo lagi. Mo ka Yung na. pagdong gipangutan na, eh. Hindi mo ka mga na. Day, kana. Ipatuyog-tuyog ko. Niyari rin inyong hari ni. Yun sabi tao ni mo pagpangutan na sad. Ako rin ginan, no, nangutan ko niya kung asay na bahay ni Leopoldo Baligtio. Ha? Baligtio. Rodolfo Rodolfo Baligtio. Oh, magani. Rodolfo Baligtio. Diba? Mga may pilidio. Oy. Baligtio. Wa siya magkailan mo, pre. Pero pag ingon ako nga, ang iasawa si Kudyang, mingon dito nga akong gipangutan na kadiyot katong bayot ba? Nga, narela dito kanasunahan. Inikabot ni mga nang may kanang may akasya, na igamay nga giana sa kilid, sod ka diha. Inigsod ni mo, diretsuhan lang yun. Inigawas ni mo, na ipayag diha nga murag katumbahon, mangutan na kuno ko diha. Tuluan ko nugo, asa lang dulpo ko diyang. Kalayo sa taon ang pida. Unya, pagpangutan na nagkulito sa may payag nga katumbahon, pre. Giingnar man ko nga nara din ang ilay, likuan ng may puste, nya, pangitaang bay nga naitansan sa tungod. Ingon ko nga, mo nang ila nang, kanang may tansan sa tungod, ingon siya nga, dili, kanang tapad. Dili mao, skamaka, mo tong gipangita to na kung bay nga naitansan sa tungod, pre, mo ning tapad sa inyo. Mga naibawan ako nga mo din ng inyo, pre. Kay, naramang tapad sa inyo ang tansan sa tukaran. Tansan sa tukaran. Klaro ang kanang tansan tapad na sa Mumbai kanang tugkaran diha mao na diha. Mao gani. Dugay sa mga tultul Dugay mo lang, pwerte na kong pangita sa bahay nga doon ay tansan sa tukaran, pre. Di ako nadugay. Kaya mingo pa, pre, nga ang inyo taparag kapilya, dali lang ako matultulan. Ay, Ako dali. kahakin yung mga silingan mo, pre. Ano man, pre? Ha? Gikontrahan ka dali sa mga silingan, pre. Ay, trahan to na ko asawa mo yung kontrahan. Oh, mau ba di ay? Sige lang, pre. At least abot gihapon ka din sa bahay, di ba? Dali, sud. Puya. Sud rin silong. Arito mong sulti sud. Dali. Kinim, pre. Unsa mo ako ikalaga ni mo, ha? Nga misuroy mo ka din sa bahay. Yung bahay nga, wait, klaro. Para, pre. Sorry, tika, kay dugay mo tang wa magmata, di ba? Ha? Magkita. Bata. Ida.
Di mereka, wow ka, dugay mo tayo magkita ha? Lagi, may abroad ko, pre. Kabaw na ka. Abroad kita kay para makatabang sa atong pamilya. Mao ba? Ato pa ko sa usang adlaw na uli. Mao ba? Oo, bay din taro diha ha? Oh. Okay, balita ni mga be aboard ka da, Ay, provida. kalikali itong palargaan ako, pre. Mao ba? Oo, dilian mo to. Kaya ako masilingan na uli man siya. Ya, nangita man siya ka ng tao nga Pinoy nga muy mo trabaho dito sa gawas. Mao to nga nada ko niya. Nya karon, ning akong pag-uli, pre. Kining akong pag-uli. Nangita gyud tao nga magdaan ako dito, pre. Ikaw, saman, sunada ka? Umabroad ka, pre? Oo, bida sa istorya. Are you sure? Sabi ni pre, desisyon din, pre. Mauni, usan akong tuyo nga gipangita kita ka, ha? Para madaan ka dito. Nindot ka nito baho dito, pre. Saman, sunada ka, ha? Usa pa man kong kabuhan din eh. So, igo saan nga makakuha kasi mga requirements mo. May mong tabangan ta ka nga makakuha kasi mga requirements. Saman, pre. Siguro ka, pre? Samre siya. Ipangitam gina akong sa mga ipangitam gina kag maayo. Dire, ingo ko ni sigurado ka, pre. Giyagwanta magina kong pangitang tansa sa tukaran din yung bay. Sa yung bay, siya silingan, aron magitan ka. Kaya maogin akong tuyo ni mo, pre. Gusto kong tabangan ta ka. Pero unsa man, ha? Desisyon na yan. Kaya di ka. Ngita na kong lain eh. Kuan pre, kanang... Bayis ka! Udas! Traidor! Uy. Bayot ka may buon! Unsa mo rin, pre. Moro ko asawa butan, pre. It's okay, kontra ni. Kanit, pre, ha? Ari, usan ako kung asawa butan. Tiki, pre. Saya lang ako pagsalig ni mong bayuta ka! Wala kay ayo! Ikaw may way ayo, ha? Ikaw pa'y tabangan. Apilo pa nung mo away, wa yung kay buot. Ikaw may way buot! Sabi niya! May kikamudag sip-sip aron lang pautangon ako! Wait, kasad! Ay, ako magkikamigan ni mong bayuta ka! Lakaw na ko. Gusto kong gupaha ka. Uy, excuse me, no? Layo na ka sa kong beauty dyahi. Ay, pakauwaw, ay. Kay bisag unsaon pa ni mong parito kaya ng imong naong bakok kang lagi hapon kag naong. Bakit kang bitaw? Ikaw, murag timos nga napas mo. Uy, kanang imong dagway. Nay, tanawa. Daghan ka na sa kabagayan. Tagsingko na lang. Mas mahal pa nimong kwek-kwek o burkuan. Kanang... Adi ay, ha? Mahal pa di ay. Pues bugnuon tika, dire. Totoy mo buto niya eh. Pabuton tani, kumuto sig mayo. Ayun ko nga, Luka. Na? Usani, ay, usani, ha? Usani na, kudyari, usani na. Ay, sakit to. Pre, patay! Mao na akong problema, bida. Kay pulos man taon mi, nahapakan taon sa uhos pritakoy. Kay naigo mis botilyang gibunal sa bayot. Karon gikiha siya sa akong asawa. Pero ang akong asawa, gikiha po sa bayot. Kay iya magikumot ang tutoy sa bayot ug nibuto. Mao na akong problema yun. Labaras kong utaw no eh. Kay nagkinihay silang doa. Usaon man ako. Nya, nabalaka ko sa kong kumpare kay napagan taon, mulargar ba ni? Naharapakan taon sa taon, kay naigo taon sa botilya. Usaon man ako, ha? Makakiha ba ko ani bam? Ati Pres? Palihog ko na ba? Unsa man, kung kamoy pasultihon. Dulpo,